alang sa atong hamubo nga pagpaambit sa pulong nining matahong kamuntagon labi na gid sa atong ebanghelyo no nga ang atong Ginoong Jesucristo ang mga lungsod nga wala mutuo sa atong title sa atong ebanghelyo nga naay mga tao nga lisod nato sila patuhuon kay matupan nila nga ang ilang kasing-kasing gahi pas bato, gahi pa sa tugas no. Nga ilabi na gidya sa imong lugar no. Lisod na sila makatuo kanimo, ilabi na sa imong una diya sa imong family background, sa imong estado, sa imong kinabuhi. Una nga ang mga tao lisod patuhuon. Munang giingon niya nga maigsuon nga sa atong trabaho, atong buhaton, at ang atong part, atong gibuhat nato no nga sa pagpasidaan kanila. Atong hinumduman no, atong balikan lang nato ang ebanghelyo ni Pader Asol kagahapon no nga sa 72 bitaw sa gipadala sa tinagurha sa atong Ginoong Jesucristo o gipadala sa aron mag-una kaniya sa dapit niyang adtuan. Higog pamalandong nga nganong tinagurha man. O kung tinagurha day, kung isa mo day maluya, ang isa mo dasig. Nay posibilidad. Kung ikaw po usa, mahimo-hinon kang manghinambog ka. Kanang kung kamo duha nag-uban diya sa inyong ministry, kung asa nga community nga Bible study, dili ka makapaghinambog nga ikaw, tungod sa akong pugi, sa akong kaalam o grasya. Kamong duha, mingigid mo nga, kana iya na sa Dios. Kita gihimo lang tag instrumento sa Ginoo. Muna na. Nga giningon bagid ang atong Ginoong Kristo ug uban sa tabang. Naingon siya nga ingnan ninyo ang mga tao nga hapit na maghari ang Dios kanila. Dili lang kaisa lang niya gisulti no kakapon no nga kaduha gisulti sa atong nga ingna sila nga hapit na maghari ang Dios. Karon, human napadala sila ang mga tao sa lungsod, wala mutuo, ngano kaha. Gisaway sila sa atong Ginoong Jesucristo. Sa dihang giwalihan ang mga tao, gibaliwala lang nila, ug wala sila magpakitag pagbag-o sa ilang kinabuhi. Kung ingana na ang mga tao, atong hinumduman, nga kung ang tao nga naanad na diha sa iyang pagkinabuhi, lisod na niya buhian, kinsa pa nagbusulti na, kinsa pa si Poncio Pilato pamusulti kanya. Kay matupan na iya namang nahabit naman niya, unsa ang iyang naandan. Pero dili man gid na mao ang kabubuton sa atong Ginoong Jesucristo no nga ang atong Ginoong Jesucristo nagpakita og milagro didto sa Corazin ug sa Bethsaida no ang buot unta may mahitabo unta po didto sa Tiro ug sa Sidon maunta nga ang mga tao po didto mutuo og mubuhat labi na gid sa unsa ang kabubuton sa Ginoo ni adtong mga lungsuran no. Naay mga tao nga atong sultian sa pulong sa Dios, rana siya gipalahos sa lang dalunggan. Dili gusto
nga magbago, magpabilin sa daan niyang mga gawi. Mausap kita, mga alagad sa Dios. Walay hunong nga magpasidaan kanila sa mga tao. Dili lang kanila usab nga mga tao nga atong gipasidan, mausap kita diha sa atong kagulingon. Dili lang ang pulong para lang sa mga tao, sa atong mga membro, sa atong pamilya, sa atong community. Mausap kita. Kay parehaman ta nila nga tao usab na mga kapakyasan. Una na ang pulong sa Ginoo, una na mo igo sa ato, ug ato din sa atong pamilya o sa mga tao nga gidiligar sa Ginoo kanato. Atong nakita nga sukwahe na sa kabubuton sa Dios ang ilang pagkinabuhi o pagbuhat. Diha sa atong Salmo Kapitulo 95, versikulo 8, nga nag-ingon, ayaw paghahia ang inyong ulo sama sa inyong katigulangan didto sa Meriba, ingon man didto sa kamingawan sa masa. Gipahimangnuan kita diha ni Salmista David nga ang ato kunong ulo dili magmagahi. Diya sa kanunay sa matag adlaw, ilabi na ginato mga alagad. Matuman ang ingon nga atong ibabad diya sa pulong sa Ginoo diya sa matag adlaw. Murag fried chicken bitang ako kanang before palutoon nimong fried chicken bit imo ginang ibabad gid mo sa mga lamas ba. Aron inig kaluto bitaw. Lami nindot ang imong pagkaon. Kung mausap kita nga mababad ta diya ng matag adlaw no. Nga mababad ta ang atong pag-ani pagsayo dili kawang. Di ko pamalanong bitaw no nga. Kita kadihang nangalagad ni kita sa Ginoo no. Sa tinawhanon nga kuan ang atong una man tagi kasal diya sa atong panimalay na sa atong pamilya. Atong i-reverse karon nga kini ang atong una nga pamilya nga mao ang simbahan. Ikaduha na lang kadto naa sa atong panimalay. Iko guna-una nga ni din nga kung naanak kita sa Ginoo, siya ang una natong pamilya, ang atong pamilya nga kaduha mao ang atong panimalay uban sa atong mga anak. Diha sa atong Ebanghelyo no, sa katapusan karon sa bersikulo 16 no. Lucas Kapitulo 10, bersikulo 16 na nag-ingon. Unya miingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Numduman, bisan tuod, ako ang nagsulti niini no. Kung ang inyong pagpamati ubanan sa pagtuo, dili lang ako ang nalipay o atong obispo, nalipay usab ang atong Dios, ang atong gialagaran niining kabuntagon. Ningon sa ikaduhang bahin, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Atong hinumduman. Kung kita wala tay pagtuo o pagsalig kinsa ang tao nga inyong gikatubang samara nga gisalikway niyo si Kristo, dili naman si Kristo atong hinumduman, dili na si Kristo munaog, kita ang himong instrumento, ihimplo ni Kristo nga magsulti diha sa pulong. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ningon atong Hesus Kristo nga ang nagsalikway kanako, dili lang kanako o kaninyo, nagsalikway usab sa akong amahan nga maoy nagpadala kanako.
mga igsuon, atong hinumduman, nga buhato nato ang atong party. Ngunit diha sa matag adlaw, no? Kinahanglan nga atong part buhato nato kung sa tagisangon sa atong obispo, no? Labi na gid sa atong mabuluhaton. Bahala na ang Dios mubuhat usab sa iyang part, no? Ang munang gingon nga kita ang musulti, pero ang Dios may mupatubo, mupahumok sa kasing-kasing sa tao. Dili kita muhunong sa pagbuhat. Uban ang mapailobon o mapabutsanon ng kasing-kasing. Mura gid na ang yabi diha sa atong pagbuhat, bisad pa ang mga tao nga midumili o misukwahi, ay nanduman nato ang pagbag-o sa tao, dili overnight, diha mabag-o din siya. Ang pagbag-o, nagsugod gid na dito sa kinasuluran, mo reflect din na dito sa gawas. So, hinumduman gid na nga, dili overnight, proseso ang pagbag-o. Mao sa gina atong diha sa atong pag-alagad, no? Nga sige gyud ako ni ginabalik-balik nga sa diha unta kitang magkadugay, magkalami. Sa duhay magkadugay, magkalami nga ang matuboy dito kita ang musos. Nga challenge kay nato nining kabuntagon nga kita diha sa atong pagpadayon, nga sa atong pag-alagad, ang Dios may mahaya sa atong kinabuhi. Mao kana ang atong ebanghelyo, maayong buntag sa tanan. Palihog manindog,